Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, makalingaw nga morning tungod kay siguro kadaghanan kanyo mga kapuso nakasugat na niya sa social media ang kining makalingaw nga bata gitawag og Little Choy o Little Isog. Karong buntaga makauban nato siya sa atong programa uban ang iyang amahan. Daghan kayong salamat gikan sa Lapu-Lapu City si Sir Daryl ug si Zach Little Choy o Chea. Good morning. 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 Good morning, Sir Daryl. Daghang salamat. Zach, good morning. Introduce ko na imong self, be. Kay doon na ba kay makalingaw nga introduction? What's up, be? What's up, mga ungar? I'm back. Ito, ako wala. Matik na. Matik na. Utok rin ba? Utok. Otok brain. May buntag yun, no? Maing buntag, Zach. Kaila ka na ako? Ako kaila ko nimo. Yanik ko. Kuya Nico. Pagka-alegre. Sir Daryl, unahon lang sa tika. Sir Dar, kang kinsang ideya ni nga mo venture mo ani nga content sa social media, ipresentar ninyo si Zach nga Little Choy, Little Boy Isog. Ang idea jud tanan sir kay sa iyang uncle sir mo jud tay nagkuan nila, may editor niya, may mag-direct, may script. Kaya ang unang gikuan jud ato si iya magwang si Jed. Ya mo apil-apil raman siya mo camera roll ba niya mo click man sad. Nataw mo na lang sa gimuan og iya ha. Kining content sir o mga topic nga hisgutan ni Zach, kinsa man ning mga ideya kay murag makalingaw man sad kayo og murag haom jud pud kayo sa iyang pangidaron. Sa iya ra yung uncle sa sir. Sir ay magunahon na sa dani nga kanay ipabuhat niya. Amor sa ipakuan niya. Unya ipasag-o lang sa iya ha. Pero si coach sad na mo. Zach, Little Choy, daw bi, imo na ra ba ning nahisgutan sa social media, unsaon aron di ka masakpan ni mama nga nangihi kuno sa banig? Saan eh? Saan? Saan mo kalabit ng sakpan? Pangikas ka. Pasangilan ang? Pagsangilan ko sa aking mama. Pasangilan ang ilaga. Pagsangilan ang ilaga na nangi sa top. Nya dili ikaw gyud anak kaihi bali. Hindi. Kay makalingaw nga mga topics unya kasagaran sir nag-involve gyud sa kabataan, of course sa family. Kumusta man sir unsa may murag epekto pud niini, hinahinay na gyud siya nga murag nailhan sab sa mga silingan, mga taga diri sa Cebu. Dagan-dagan sa nakaila niya sir niya. Medyo makatabang-tabang sad. Kay nay mo hatag og mga endorsement. Zach, sikat na di kay ka Zach. Unsaon man aron mahimong choy be? Saan pagpa-choy? So, yun yung storya. Ano ka meron? Kining pangutana nga unsaon kuno nimo aron di ka masakpan ni mama nga nadagma day ka. Libaong ang dan. Di ba ang dan? Pagka-aligre. Finally, Zach, doon na kay mensahe sa imong mga fans? Message. Little Choy, be, message sa imong mga fans diha. Mga ungar, ayosig gawas-gawas ka na corona. Matakdan mo. Sir Daryl, finally, thank you so much sa pag-uban ka namo. Message lang, alang Thank you, ninyo sir. mga, gikan ninyo mga ginikanan, labi na yung gibuhat ninyo, magtiayon, pag-support sa gikahiligan sa atong mga anak. Kung sa gusto nimong ma-share sa atong mga kaigsuonan nga nagtan-aw karon. Kuan lang kanang support lang sa unsay gikahiligan sa bata. Kay unsay ilang di ka ganahan, malipay sila, labi na karon nga nara sila sa balay, suportahan lang jud sila. Nga, ano to?
nag-support lang sa mga bata ron malipay sad sila. Thank you so much. Zach, bye-bye. Thank you nimo. Bye-bye. Bye-bye. Sir Daryl, thank you so much sa pag-uban kanamo karong buntaga Bye, sir. makalingaw. Si Little Salamat Choy, Little Isog ug iyang amahan si Sir Daryl Ochea.